Ang sambingay nga sulti karon usa ni sa mga common natong mabati kay sige naman tagbalik-balik anig paminaw, pero nindot sad nga atong bag-ohon ang atong pamalandong o pagtuo nga kining gisulti karon sa sambingay sa lisos mustasa o sa igpapatubo sa paan. Apil na ang unang pagbasa katong gitaguan dito sa suba, gilubong dito sa may suba ang katong karsunsilyong bag-o. Atog yung hinumduman nga ang maayo o ang dautan sa atong kinabuhi di gyud mudiritsog kadako, magsugod gyud sa gamay. Pareha sa kayo kanang masunog ang balay, di gina mudiritsog dako nga kayo, magsugod na sa sigas kandila, magsugod na sa upo sa sigarilyo nga gilabay, magsugod na sa ni-spark nga kurinti, ni-spark nga nasunog na electric fan, kaya pasagdan lang. Ana, maurasad na ang mga buhat nga maayo. Kung sigihan nato balik-balik, ang buhat nga maayo, gikas gamay kayo, magsugod siguro na sa imong hunahuna nga mutabang kas imong isig katao, nya hinay-hinay din kagtabang, primero imong gitabang, tag 1 piso lang, hangtod nahimo ng 10 pesos, hangtod kamao na kang mutabang og 20 pesos, hangtod kamao na kang mutabang og 200 pesos usa ka ticket. Nahimo gyud nga usa ka event, usa ka pista o nakagasto pata sa atong adoration chapel, nakagasto pata sa atong bell tower, nakagasto pata dias gawas, nakapamayad-bayad pata sa atong mga charitable expenditures. Ato lang itong ipakwinta, no? Pila gyud ang tanan nga raffle tickets nga nahalin o giunsa sad nato pag bahin-bahin ang halin. In short, niabot gyud ang ginagmay-gagmay natong tabang og millions. Dool-dool gyud og mga 12 or niabot pa kag 12 million ang atong na raise. Ginagmay-gagmay ra gyud na. Nya unsa man, hay may mas importante karon, ang dako o ang gamay? Kusga balik, unsay mas importante, ang gamay o ang dako? Wa mo'y klaro. Sa busa ba niyang tubag? Hay may mas importante, ang pobre o ang dato? Sige. Hay may mas importante, ang presidente sa Pilipinas o ang katawhan sa Pilipinas? Nya hay may mas dakog ranggo, ang katawhan sa Pilipinas o ang presidente sa Pilipinas? Ligi ana imong tupad ing na hay may labaw ninyo ranggo, si Bongbong Marcos o ikaw? Tingnan. Kinsa may mas gamay ranggo, ang pari o ang parisyoner? Hay may mas importante, ang parisyoner o ang pari? Mao na nga ang hibaw gina ang gamay ranggo sa katilingban, ang kanang gagmay ba, mga humble, mga ginagmay, mao na sila'y mas importante. Kung atong basihan ba ang kanibang kuan ba, para atong nadonot tong karsunsilyo, unsa may nakapadonot ato, ang ginagmay mga kagaw nga ning ut-ut ato, mga organisms nga gagmay pag lubong nabasa sa tubig, ni produce og mga microorganisms nga ning lata
sa panapton. Pareha ng balay, dako kayong balay, lusnoon ranas anay, pila ramang gikinan-ana ng anay, makapuling ramang na, malagpot ramang gani ng ilang kinaon sa hangin, pero imog yung pasagdan, ana, ang balay nimo, lusnoon ay. Unsa may moral of the story, ayaw gyud kumpiyansahi ang gamay. Parihaan ang imong tupad. wa kunoy dako nga makapuling. Ang gamay jud kunoy makapuling. Unya do na sa diay gamay nga makalumping. Na bitaw tan-awa ang imong tupad. Kanang tupad nimo ba? Pangutan-a siya ina diin gyud ka gasugod. Inanganong nilingkod man karon tupad nako, diin man ka gasugod. Kung ato ginang idig ngadto gyud pinaka primero, tungod ra gina sa sperm cell og egg cell. Usa ka sperm cell og usa ka egg cell matud pa sa siyensya. Nya motuo ta ana kay wala naman na lalisa. Konfirmado naman na nga usa ra gyud ka sperm cell ug usa ka egg cell. Ang egg cell gikan sa babae, ang sperm cell gikan sa laki. Nana, usa tag duha ra gyud sila kabuk nagpares. Unya unsa may mga gidak-on anang sperm cell ug egg cell, kita na mo sperm cell. Ang kinahanglan kag microscope kanang atong mata dili ka kita ana. Kinahanglan na siya magnifier katong lenses sa microscope aron maklaro. Ako wala pa ko kakita ana kay mo ko katan-aw sa microscope. Kinsay nakakita na sa microscope og egg cell og sperm cell ta sa kamot. Kamo kita am mo unsa man nakadagko una. Hanggang may lagi. Pero tanawan ang naglingkod nimo gamay pa na. Katako ang naglawas. Lisod na magay naglakaw ang uban kay bugat na kayo yang lawas. Nya kun ato sa nang tan-awon ang kaning mga lawas rong dagko, matud pa sa siyensya, composed of billions if not trillions of cells. Cells gihapon. Mao bitaw tong pag COVID-19, ang giatake kuno sa COVID-19, ang atong immune system, unsa man ang immune system, ang atong mga good cells pamatyon sa virus nga ikamatay nas daghang nga mga cells katong gagmay kayo, ang tibuok lawas mo bag down og mamatay. So importante kay nang gamay. Mao na ingos Kristo ang gingharian sa langit magsugod sa gamay. Pananglitan rog di na ka morosaryo karong adlaw, nga ikaugma din asag ka magrosaryo, ikasunod adlaw din asag ka magrosaryo, moabot yung panahon nga mayawaan ka. Kaya wala naman kay ampo-ampo sa rosaryo. Unsa ra man ang rosaryo, magsigim sa kog simba madomingo. Unsa ang rosaryo? Kaming mga religious, og di na mi mohimo anang among office, ansa na nga kanang liturgy of the hours, anang morning prayer, at least ba morning prayer, evening prayer, night prayer, mawa na gina namo. Dali kay may masudlag yawa. Kung sa may among gibuhat pag morning prayer, nga nawa man ka morning prayer, nagtan-aw sa cellphone, nagsigi og text, nagsigi og tan-aw og Netflix. Nya, unsa may gibuhat nga nawa man ka evening prayer, nag-inom, nagduwa og scatter. Nanuwa man ka night prayer, hubog naman. So ang giilis sa mga ginagmay nga mga moments, pila man ginang morning prayer, imo ginang tinodon, mga 15 minutos, manana, imong hinay-hinayon, pinamunghi kag usa ka word imong inatog maayo, moabot siguro na usa ka oras. Pila raman sa nang evening prayer, so 10 minutos imo nang kilaw-kilawon, okay ra na. Night prayer 5 minutos, mana wiris-wirisan dag panguros, mana.
Pero bisan pag ingon ana, basta imo lang yung hinay-hinayon, imo lang yun ang permanentihon, muhatag ginagnindot nga epekto. Parihara sa nas magtiayon, kanang wakli-wakli ninyo, nga naghikap sa bana, iwaklis asawa, kagamay ragid anang butanga. Di ba? Pero, mo resulta gina pagpangabit. Sige, higwakli. Sige, higwakli. Asawa. Sige. Nya, dito speakers, na magsigig hikap, na magsigig hikap. Nya, ang ikaw, gasigwakli, sigwakli. Ito ay gasigig kablit, sigkablit. Ngayon saom ni mo ana. Nya dahil kag suko-suko nganong to ana siya speakers. Katong imong wakli-wakli, katong imong kusmod-kusmod. Bisan ko ginagmay kay kanang di ka manutbras igday nimong tuog. Nya magduol inyong bakba, nya lain nagkikagbaho. Di ka na mo kanya dito speakers na humot kay didto. Nya ikaw wa na kay kaligo. Ana. Kagamay anang butanga pa, gamay lagi. Pero ay kumpiyansa. Ug maorasan na ang pagpangawat. Kaning pagpangawat karon na trillions ang gikuha sa atong mga politicians, kanang mga tawhana, mga kawatan na gagmay pa ng bata, kawatan na manguha na sila anang ginagmay nga sinsiyo, niya adto sa eskwelahan, mangawat ang mga ballpen silang classmate, mga papel, niya adto nakatrabaho na sa opisina, manguha ng mga bond paper, primero napura kabuok, nadugan o sa karim na, hangtod na gyud kay nakalingkod man og lingkuranan nga naay millions, mangawat og millions, nakalingkod man og lingkuranan nga naay billions, billions na sa gikawat, nakalingkod magposisyon nga makakawat og trillions, karon trillions na gigikawat, gasugod og gamay. Si Santiago Apostol, si San Roque, si St. Francis of Assisi ug uban pang mga santos nga atong giintron, nagsugod sad ang ilang heroic, magnanimous nga achievement in faith sa ginagmay nga pag-antos o pagpasakit para sa uban. Giingnay mo ang tupad nga ako'y manilhigro sa inyo. Tingnan, ako'y manilhigro sa inyong tugkaran. Nya maanad ka ng serbisyo. Purting nindota. Moabot ang panahon nga dili lang ka manilhig sa tugkaran. Imo nagyong limpyuhon ang tibuok syudad kay nahimo naman kang mayor. Kanang imong pagsigig tan-aw anang mga buling nga kwaon nimo bisag kanang ginagmayng buling sa imong kwarto, sa imong balay, hangtod sa imong palibot, mo resulta gina nga hangtod sa imong komunidad kay na presidente man kas kapilya, limpyo kayo imong kapilya. Nya nahimo man kang pare, limpyo sad imong parokya. Di ba? Ako sa una, si Kanyar College ko, ang akong yung unang gihuna-huna, unsay ikatabang nako dito sa among bukid sa Kahugan. Motong ga-organize mig organisasyon na KYO, Kahugan Youth Organization, magtampo-tampo mi og piso ang buwan. Nya amo tong gamiton aron makatabang sa among organisasyon og sa among katilingban. Piso ang buwan, 20 centavos ang semana. Nya ako gyud mag-lead nila. Meeting mi, siging sulti, dito ko nakaton-katon nagsugod unsaon paghandle og grupo. Amo pang makontra dito o murabag i-challenge mis mga NPA, sa mga kapgo, nya i-challenge pa mis among mga kaugalingong mga ginikanan, mga uyuan, kay bawalan ming mag-meeting-meeting. Nya after 1 year, 1984 mamigasugod, mga November, pagka almost 1 year after, nahimo ming choirs Guadalupe, among gitara, among sulob, chinilas, wa mi dawata simbahan primero, mga 2 ka tuig wa mi dawata kay didto mi gibutang sa Langobs Guadalupe kay dito man tong Langobs Guadalupe kakahuyan na ilangob dito. Namamo sang naong mura sa mga unggoy kay gikan sa mis bukid. Haom kay mis Langob. Nya kana mga kapilya dito sa bukid, ngadto sa Babag, Bunbon, nga sa
aris mga dapit dito napo ana mga bukid nga kapilyag na misa kami dito mo'y manganta lakaw-lakaw minang bukid pero sige lang yun nahihinay hangtod nakapalit na mig sapatos ana kadto sa mga ladlad ana haron lang yun makasuod simbahan 1987 wa na diha na may simbahan pero wala pa may schedule pero nakasuod na may iapil-apil may pagka 1989 ako na leader sa choir sa tibok simbahan hangtod ano namakpak man mo unya nakalampos mo sa kong eskwela nakatrabaho na kong bangko ang among organisasyon dili na magmantinil atong kinilaw nga kapayas mga inanay magpuso mi dito nya kinilaw nga kapayas nya mao na among kanon og mag-anniversary mi nya og naay manok nga madakpan makaihaw gamay manok kadtong buwad mga bulinaw mga kadtong mga lawlaw nga kana ganing kuan gani kanang tinabal kato bang daghang kig asin bang inig sugba nimo piti-piti kuyaw pa imong naong mapiksan mao to among kanon nana man ko'y trabaho makapalit namig mga pansit adto pa sa snow shin usahay yahaya lagi hinahinay lang ito pero sa dihang wala pa mi wa pa ko ka-graduate mga 1 year after sa among organisasyon nakatigom gyud mig mga 700 kapin na ako'y uyuan nga nasakit og TB galuwa og dugo nya kay medyo may pagkabuangon sa to siya wa kayo initabang gani nangandoy ang uban may ratag matiwas na hasol sa kay na siya ana ba kami among organisasyon maoy ni tabang using sa 700 kapi namong natigong gidana mo siya ngadto sa TV pavilion giplitihan na mo gipalitag tambal nabuhi gyud nabuhi nakainom pag yung padayon nainom nya hangtod nga napahari nako buhi lang yapon siya nya usahay admit og ospital hatag na sa ko libo-libo na ana hangtod na gyud nga ako'y nagmisa niya pagkamatay niya pero nakapahimos pag ito nako kani wa jud ko magtuo usanis among gitabangan napay balay ditong nalusno kay nganing adlaw minatay ba mag suroy-suroy man mga balay niya grupo naman may naaman sa ni padayo na mo dito nga among iyaan nga gubaon sa taong igbalay ngari mo dong pangaon mo diri saka day bitanan lusno bitang balay ala pagkaugma organisasyon gyapon batas mig kawayan kuhag mga kahoy among gitukod og balik ang balay so ingon ana ang among kuan hangtod karon wa ko magtuo nga perti ng daghanang masakiton ang ako napada sa ospital perti ng daghanang balay nga natukod apil na gani mga simbahan natukod nidako na ang akong scope sa pagpanghatag dili na kadtong piso-piso dili na gani kadtong tausan-tausan karon niabot na gani milyon-milyon ang atong ma-share sa katilingban nagpabilin nga zero ang akong panudlanan nga naman nindot yung ibalyo nato ang gamay mo na gitawag og humility to settle on the ground. Settle your life on the ground, on the least position. Ang ground man mo ay least possession. Kano tayo maglakaw ka, hay may taas, ang O ang tiil. Nya, hay may importante o mulakaw ka, ang tiil o ang O. Naramdaman na. So, mo na, ang humility mao'y gigamit ni Mama Mary, mo'y gigamit ni Jesus, mo'y gigamit sa mga santos pagbuntog sa yawa. Nya unsa ta pagbuntog sa yawa? Tudluan ta nga ma-head level, the pride. Ikaw gyud head, ikaw gyud presidente, ayaw na papuli diha. Nya kanang gustong mo puli nimo kanang ginganlag BP Sara, ipa-impeach na. Kay maunay hulga sa imong pagka-leader nya kanang konstitusyon nga moingon kada 6 years ilisan usba na ana kontrola ang tanan ug mao na nanor ilang gibuhat sa ato mga gobyernong mga dia sa garbo
na ilad sa yawa. Ni dako nagmaayo ang ilang garbo nga nisunog na gani sa atong nasod. Milusno na sa atong nasod. Thanks be to God. Naapay mga ligon nga mga politicians pod nga nag-alagad sa nasod. Bahalag mapriso sama ni President Duterte, ni Rodante Marcolita, nilang Jinggoy Estrada, Bato de la Rosa. Gasigi lang yapog barog sa ilang gibarugan na kamatuoran. Naroy rally dito sa UK or London ba to? Si BP Sara tuwa dito. Pagkadaghanag yung tao, ni travel kuno sila tag 4 hours, tag 5 hours, tag 6 hours. Namiya pagis ilang trabaho, ang uban pagani, ni resign na lang yun. Kaya dili yun tugutan nga maka leave kay mutaatin sa rally, ni resign na lang. Bahala na lang sa kuno ighuman, mga-apply na lang sa silang trabaho para lang ma-meet si BP Sara. Pero sa dihang ni adtos Canada si Bongbong Marcos, nagrally ang mga Pilipinos nga OFW nga tuwa dito, nagsigig ingon resign Marcos, resign Marcos. Unsa may message ni ini? Nga ang atong impeachment sa Vice Presidente questionable. Kinsa may atong i-impeach, kanang gihigugma sa kadaghanang Pilipinos o kanang giluod na ang kadaghanang mga Pilipinos.